Wala na mamit mo ni mama pagpasensya amon at prangka tapos no kastoy nga awan ti ko kwartana ay na very moody iso na. Ay mama ni ko gayam ni Joseph. This istorya kanya yung gayam ko. Oh, idi wow. Madamag ko man barok. Iti trabaho. Ay anti may sak lang mangunga ko. May sak nga minero. Minero? Among barok diretso ang ka. Dito anak ko nga dahito adagar-aram kanya na may sang inhenyero. Among ti inhenyero, engineer. Among no umay agpasyar. Ay nahala nga may sa duwa talo nga bag ti awit na nga pasalubong. Kahit ka na dumaduma pa'y. Ala ni mama mo. Ang pasadya da duma, nga umay no agbisita ditoy, kat umay da, nga may sa vlog nga explanation ti awit da. Ala ni mama nakagragrabe ka mo. Amom siya talaga nga prangka damagan ka. Nag-eskwela ka ba? I mean, ada ba tinalpas mo? Anti bali undergraduate tak anti ta tinulungak kami jay parentis ko jay pagminasan tapno maka-eskwela dagi kakabsat ko anti. Baka matno rason mo lang dahil ta sadot kang ag-eskwela. Amo ibagbaga kong kanyam diretsahan dahil anak ko adagar-aram kanya na nga pulis. Imagine, ti sweldo ti pulis tadta 30K. Anti nagasat gayam ni kwa. Ado gaya mag-aram kanya na nga siyak nga may sala nga minero tinapili na anti. Ay, talaga nga nagasat in sakripisyo almi ti panag-eskwela na. Tapno ko namin han nga matulad kanya, may nga awan tinalpas na. Tapno mat ang pumipiyat ti panagbiag na. So nga sa kaibagami nga ag-eskwela kayo nga ubing, ag-eskwela kayo. Ngam among matan, kunada, no napintas nga nalaing, nakamalmalas no panggap ti ayat. Mama, No wonder siguro nga napili na ka. Sa bagay, agayam kayo pa'y lang mat. Baka ag-break kayo to. imbag na lang anti ta idi nagayam kami kani Dayan ket kwa. Nga nagsasaro na mo ti swerte mi ijay kwa di pagminasan di trabaho. Kayat mo nga sawan. Nya nga swerte. Anti kasi nakatsamba kami matikwa ti kinilo nga kwa nga balitok. Nya, balitok. Akat. Manungay tigatad na dayta. Siguro anti mga kwa. Mga kurang-kurang 500,000. 500,000? Agpayson tumat ibagbaga. Amom anak, pag unag mo pa lang di taruangan nga dayta, marik na akong sabsabali. Amok nga sikat ti paratoy anak ko. Ay na, anak niya pa lang yung urayam dita. Isimpam di kwarto ata dito nga maturog dito yung manugang ko. Yung kapili, ang di pinakabarukang kanginaan nga ulas nga iduldulin ko para kanyayo di ay. Ay, lakay ayan mon, amom di baka nga imunag dita arubayan tayo, di baka di ka aruba. Ay na, ka pa man tagbatan di lupon na tayo, so ti iyangar mo. Tamadik na mabisinan dahil to'y manugang mo to'y, madik ka malipasan di bisin na. Ada anak no ada ti problema no ada kailangan mo ibagam lang kanyak hangkang agbabain feel at home ibilang mo ti bagim nga parte ka daytoy nga pamilya is pamilya